french fries, naubusan ng gasol. Mga itos. 800 na, guro na sa. Ta, sige, kita sa. Samay kita doa. Kita na order. Meanwhile, Ani siya ang busawan sa dokot. Busog daw na siya. Busog na daw na siya. Busog pero kitang lukot horot. Nako eh. Promise guys, legit ko guys. Promise na din ko live. Ha? Nasa na live. Nya tanawa ang naong sa tao kung next ba dili man. Bila. Hindi makaro kalayo man siya. Pero pag tulay light. Sige do, luto na do. Luto na do. Ay, pag before ka kanang mainit na, kani o kanang para dili matunaw ang flour ba? Nana na flour tiche. Wala ba? Ah, butangan. Ina na ibutang og diretso na. Ah, Kuan na. Ni mo anaon kay. Sige. Butang ma-melt ang flour. ipainit dagyod ang That's kuan. the secret. Wow! Pagani wow na. Wow! Alam na talaga niya. Pwede nagdala ng kontrado na to. Hindi na kontrado magsangpit siya sa una. Yun, pasang ko. Karoon na na. Wana, tulog-tulog na si Dodo. Asa na mga isa katanggi o Ayun, ako, oy, promise. Ipainit sana to. Promise daw. Banata na ito na dressing ha. Ikaw na. Nako, promise daw. Sis, wala ko ka. Natingala ko ba kay... Nakadali na kahit ang imong balik. Pila na be? Ang takalimot. Ana. I will kill you. Sige. Ay! Sandok ni Buninay. Chef ba ako? Chef. Chef, Ito ka. Chief Mangguro ka. Ganda na cellphone. Ah, Matay. Nga naman, nag-cellphone man dyan. gani. Dito man, Sargaw. Abuot. Sargaw man niya. Ay, at is in Siargao na ka na kaya? Panay sa. Asa na dapat Siargao today? Ito na dira. Ah, Mga putol. kulang na dito ayaw nag-uwi. Ano, nauga lagi. Ayaw na kurama. Ada ka dira, ikaw nagbalik. Nabra ka dali. Nga na daw. Ay, sa kamnaw. May kalakuha na ba ni? Ano tang project dito? Ito. Dili oy, dili sa maayo to. Nanaon na to. Nanaon. Malaswa lagi ka nang butla lang. Bugas ako palato. Magkuhan sa ko, mag-helmet. Oh, ikaw na ko ipag-helmet dira. Palig kakao na dito. Helmet ta Jen. Lay helmet. May lagos ganan jud ba? Hala, grabe niya ka oil Jen oh. Kuhan, unsa ingan rin ning pagkauna? First try. Alam to. Wala naman to kabalo sila sa mga pangalan ba? Nya mo gipakaon dito sa itong nadaog sa ilang kuan ba ilang
Nadaog. Asa to? Ambot niyo. Silang contest, nadaog. Hindi mo ipakaon. Ano sa pangalan, ana? Wa man kabalo. Ana kung sa, amo na first prize. Nahin mo na yung French prize na noon. Hi. Hi. Agay, naulog. Naol. Bonita. Ano ito, nilukso. Eh, balik. So, lagi ni mo, napoy, uwi Oy. na dagahan. Magkuha akong kalubian. Kabaril niya ako. Ano na ko, maor man Kumusta sa tong tanggaw. singot diha? Kumusta ang singot gira do? Kumusta ang singot nato diha? Di ba naman ganda kong kalubian? Marani siya Jollibee. Napagod. Kamot siya dira. Dito naman. Napagod bumagani. So, where's Yabo? Mausik ni. Uwi. Tingka. Ay, sabi ako na lang. Pagkadoon na lamang. Oh, di ba? Tapos, Ilan jug Jen, ilan jug nagkaulit-ulit na. hindi paningot mo ako. Nako, ang plato. Kasi hatag na ako, anis uban daw ko ang plato ni Eva. Anak. Batangan pa man eh. Ag, Daghana man ani. may naay kay lami. Ay na. Ana siya. Mix pa man. Tapos, Mausik lagi na do. uy, asan na to? Ayaw, makauna na ako. Na, nahurot na mo ang imong gasol. Nahurot na ang gasol. Ako, usa.